Sana nak, kayanin mo ang lahat ng magiging trials o mga pagsulay sa imuhang kinabuhi. Pasayloa si mama nak, kung wala ko permis sa inyuhang kiliran. Sakit para sa inyuhan ni Zian, pero labaw ng sakit para sa akua. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Igos Flower Shop, delivering happiness. Hi ma'am, good morning. Amo na si John Paul? Hi sir, good morning sir. Nagala di ko ni sir ako sa Limgaro, siya mo sitera. Ay, nanggoy ko ni sir, na-delivery saya sir, na-delivery saya sir. Ikan sa Shopee mo sir, mga accessories sa 2 ka box. Na-i-box diri sir, pero wala pa lagi bayari sir. Diri may COD, gipato diri sa may Pulo-Pulo National High School. Nasa meron ng 2.5. di mo na ikan. Wala may nakabuta sir, kaya nakabuta diri sa address naman ni John Paul. Birthday mo dong. Karon? Anak mo binabang-gabang. Na, atapin ni sir. Yaw. Okay ra ka ko yung bayad niyo, dublihon pa lang ko na. Bayaran ko 5,000. Bayaran ko yung 10,000. Hala, times 2. Time ko muna kung presyo. Okay na si mo, John. Okay ra ka. Ha? Sama na to, sir. Nga naman ni Bayron nun. Walin, nagtawag sa mga kanina? Nga na-delivery pa dalawang dere? Wala po. Buhay nag-chat siya mo at nag-chat. Dili po ni order ni mama ni mo. Sige, pato si mo ha. Pero ang problema kay si Udi manggod, cash on delivery ang bayan. Cash on delivery. Kung mahulam ka na ko, bahul mo ka. Sana all. I-times 2 pa na ko. Okay, wala no cancellation ra ba ta karon? Oh, hiram na kayo ni sir. Hiraman lang ko nimo ha. 4 times 2 lagi ang iyang kuaning. Ani sir? Makay picture o video si mo ha kay amo man ipasa po dito sa main. Pero na diri sa sulod ang kuan. Amon dala nga karton. Sige sir. Itong lahat para sa kinabukasan ko. Surprise! Happy birthday! Maligayang bati sa iyong harapan. Happy birthday, Natanggal. happy birthday. Sa buong buhay, happy birthday to you. Sulangga mayong buntag. Happy birthday. Kaya naman ni Moron. Ika-15. Yan kabalo ka kinsay kahatag ni mo ani. Kinsa man. Mama ni mo uyab ni mo. Nana kay uyab wala. Wala. Mayo. Good boy. So kay birthday man ni mo karon, kantahan ka na mo happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. So na-message mo mama. Anak siya. Hi kuya. Happy birthday sa'yo. Sana nak, kayanin mo ang lahat ng magiging trials o mga pagsulay sa imuhang kinabuhi. Gusto ko nak, maging strong ka lagi. O magdako ka nga matinabangon o buutan. O labaw sa tanan na ay kahadlok sa Ginoo. Nak, panghinaot ko nga nakasabot ka sa atuang sitwasyon. Pasayloa si mama nak, kung wala ko permis sa inyuhang kiliran para sa pagsuporta sa inyuhang mga event sa school o sa inyuhang birthday. Kabalo ko na sakit para sa inyuhan ni Zian, pero labaw ng sakit para sa akua. Kay gustohon man ako nak nga na ako permis sa inyuhang kiliran, dili na ko mahatag ang maayong kaugmaon sa inyuha. Anak, para ninyo ni ang ako ang pagpaningkamot. Hinaot na malipay ka sa ako ang gamay nga regalo. O para nimo karon. Usbo na ako nak, malipay yung adlaw sa imuhang natawhan. O eskwela lang og tarong nak, bahalag walay award basta makapasa lang.
Dako na kaayo nako ng kalipay. O diri na lang tama na amping mo permi diha. Nagmamahal, Mama Eden. Ayan. Yan. So dyan Ihap sa po, ihang mother. isip ako ang naas sa imong mama na pangayuan og favor nga mo transact sa imong advisor nga para di jud ka mag-absent karon. Ako'y ginakontak sa imong mama. And of course, kay birthday man nimo karon, so isip imuhang ate na langpod. So ako ang wish sa imuhang nga unta mupadayon ka sa imong pag-eskwela, dili ka magpadaog sa mga pagsulay sa imong kinabuhi. Dapat imuhang kaugalingon imuhang i-set nga whatever nga mga naa sa imong palibot dili na sila mo'y rason para mo stop ka sa imong pag-eskwela. So dapat mo human ka, kung ipakita nimo sa ilaha nga kaya nimo ang tanan, no? O God bless you and happy birthday and wish you a many more days of return. Happy birthday, John Paul. Paul, congrats. Bayawan ka. Dagan kang kwarta mo. Gamitin mo sa tama. Sabot ka. Hindi ka pabuyag. Sa kuha lang yapong ka madasmad. Tipid ka. Ako ang mga anak puros abroad. Paningkamot, kung kinamagulang anak, siman opisyal. Kamay nagsildo. 450,000. Ako'y ang anak, ikakata. Nars. Kasi nagtarong sa eskwela. Ako yung katulong anak. Kiniling custom. Sa utak na ko, kinamanghuran, siman. Nagsakay nga utak. Kaya nila na. Kasi kaya man ng mga bata. Ang pira dong mahalaga. Pinakamahalaga ang edukasyon. Muinom na ka. Putang ina makita ko. Japan ka. Galileo ka. Ayun ka na. Si Edith, uyuan mo. Beginner sa mong sagingan. Basta di man mahirap ang buhay ng kasi diis ba si mama ni mo? Kanang domestic helper si mama. Iba ang domestic helper. Kaysa graduado ka professional. Angat sa kalidad sa trabaho. Kaya mag-aral ng mabuti. Pag medyo apiki gamay, dula ko. Bibigyan kita. Basta kaya ko. Huwag lang 1 milyon. Wow. Mag-aral. Birthday wish. Selamat po. Bapak kagsamot. Magkalagi. God bless. Sunod yung So ikaw lang gaan sa may message mo sa imuhang mama. Surprise. Ma, salamat kayo sa tanan, ma. Kahit kabalakan mo ni Inday, ma. Kira may. Salamat kayo. Sa mga advice ni Ma'am ug Sir, unsay mo maingon? Ma'am, sir, salamat kayo, sir, sa inyo, sir. Sa ma'am, salamat kayo. Request ra ba si mama nga magsayaw daw ka? Tawaban si mga friend. Oh, asa to mga friendship? Manayaw daw. Sample. Sige, picture na. Happy birthday. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na sila ang Bigos Flower Shop lang doola